Ang mga magtotoo sa unang pagbasa, mga Sadusiyo o mga Pariseo, nagtuo gini sila Ginoo, pero nagkalalis sila, nagubot. Si Pablo nga maoy timaan sa tinuod nga magtotoo, relax ra kaayo, wa ra siya mabalaka. Kining giampo ni Kristo nga ingon siya, wa ko magampo alang lang niining mga tao nga nagsunod nako, nagampo sad ko sa mga tao nga mutuo niya sa ilang mensahe. Apil na taani, hangtod na ginis katapusas kalibutan, kining pagampuan ni Kristo nga ang mga tao nga mutuo sa gisangyaw sa iyang mga tinun-an katong gasunod niya, iyang mga apostoles, nga ang mutuo magkahiusa gyud. Basta mutuo ta Ginoo, magkahiusa gid ta. Kinsa man ang tinuod nga mutuo Ginoo. Matud pa ni Kristo, ako magpuyo diha kanila og sila mausa nga ri kanako, sama nga ikaw nagpuyo dinhi kanako og ako nausa nganha kanimo. Kana bang tinuod gid ay nga panaghiusa or kaning atong tawgog unity, kana ding mopuyo ang Ginoo nato. Dili gani magpuyo ang Ginoo nato bisag magkahiusa pa ta, wa man ay kapuslanan. Di gina mulungtad, mabungkag gina sa kadugayan or sa madugay o sa madali. Kamuron, kumusta man sa inyong balay, nagpuyo bang Ginoo? Dito ba sa inyo ba, inyong pamilya, nagpuyo? Wa. Sige na lang, ay na lang ng pamilya. Kamo, sa inyo rong kasing-kasing, nagpuyo ang Ginoo diya. Maayo. Congratulations. Sige, lingian na imong tupad. Ingna, congratulations. Ang dili mulingi way Ginoo. Amo na klaro kayo. Nga naman, kay ang naay Ginoo pirmi gid nang mahigugma. Why minuto mo nagtawgo nila 24/7 nga paghigugma. Why gutlo sa iyang kinabuhi nga muhunong siya paghigugma. Beka mo karon, permanente bagyod mong nahigugma? Kay ang Dios gugma man. Kinsa tong musupak sa gugma, wa na'y Ginoo. Kumusta man mo ron? Permi mong nahigugma? O naay panahon nga magpili kag kinsay higugmaon? Si San Pablo musugot rag kunis-kunison, ang naluoy na lang niya, ang iyan na lang komandante. Kaya nga naman, okay raman ni San Pablo kunis-kunison siya. Total, ang mukunis-kunis niya, iya manggihigugma. Di ba? Mausad ni si Kristo, siya okay ra magtamparuson ko, ludan akong naong, laruton akong bungot, latiguhon kog maayo, ilansang ko sa cross, bugal-bugalan ko nilag maayo. Okay raman, kaya nga naman, ako man na silang gihigugma. Di ba kanang mama nga mahigugma siyang anak, sukahan sa anak, ihumagkaon, human ihian, kalibangan, okay raman, kaya nahigugma man. Na-paralyze akong papa sa una, kami mo'y maglimpyo siyang hugaw, inigpangihi, inig-discharge, kami mo'y maglimpyo, okay raman, kaya nahigugma man ko sa akong papa. Lipay gani kay ko nga ako jung malimpyuhan ang perting hugawa, perting bahua, akong malimpyuhan niya humandayon, mabutangag sabon, mapulbusan, lipay success. Bisag balik-balikon pa na unom ka tuig namong atiman sa among amahan nga paralyzed, hasta akong maguwang paralyzed. Okay man. Lipay man kay nahigugma man ko. Di ba? O kamo mga asawa, kulatahon mo sa inyong bana. Ingna, okay raman. Kaya nahigugma man ko aning nangulatan ako. Wa man ko muhunong paghigugma niya. Ingka buang dahi ka. Ingka, og mabuang man sa paghigugma. I am willing to become crazy in loving this person. Di ba?
Kamo, gusto mong mabuang sa paghigugma o mabuang anang sugal, mabuang anang bisyo, mabuang anang siging kasuko, mabuang anang siging dumot, mura mga buang, bisag managsuon, wa na magtingganay, bisag managsilingan, wa na magtingganay, murag mga buang, hasta ang iyang ginikanan, iyang ugangan, iyang bayaw, iyang umagad, wa na tinggi, sige hagdaot, hasta gani mga pari, gadinautay, gasigig dinumtanay, apil ng ato mga political leaders na nga buang sa away. Mas maipag mga buang tas paghigugmaay kaysa mabuang tagsiging away o dinumtanay, di ba? Hindi man mumuting. Wap amo na nga buang diha. Na diri sa atong kuan kaning atong salmo, tubag na to sa salmo nga bantay gini ha. Niingon biya ta diri, bantay ako o Dios kay ikaw ang akong gilauman. Ang ato ra ba aning interpretasyon basta bantayan tas Ginoo, di na ta pasakitan, di na ta libakon, di na ta budhian, di na ta dauton, tahuro na ta, i-honor na ta, dili na maoy klases pagbantay sa Ginoo oy. Unsa ko taong kadiha? Kung ang Ginoo magbantay nato, iyang siguroon nga mupuyo siya nato aron bisag dauton ta, di ta mohunong paghigugma, bisan pag kulatahon ta, bisan pagpatyon ta, dili ta mohunong sa paghigugma. Mao na iyang pagbantay nilang Pedro Calungsod, ni Lorenzo Ruiz, atong mga martyrs, ug sa uban pang mga santos, samang San Vicente Ferrer, gidaot, gilait og maayo, sama nilang San Roque, gipriso pa dito sa kaugalingon niyang balay. Wa gyud mo surrender sa paghigugma kay gibantayan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing nga dili masudlan og yawa, dili mapuy-an og yawa. Mo na atong iampo ron sa atong mga elected officials og sa mga nangapildi nga maghigugmaay unta sila, dili mag-away. No? Kay mag-away gani, gisulti na gid ng Kristo, ang pamilya nga mag-unay away malusno, ang gingharian nga magpunay away malusno gyapon, hasta sad ang nasod nga magpunay away malusno. Mo nang di ta masuko kung ang atong silingan mudahig sa usa ka kandidato, ay kasuki, at least kamao siyang mudahig. Masuko naman hinoon, hasta pari mudahig og usa ka kandidato, kasukan naman hinoon, nangayabag na mo. Nidahay gani nga imong kasukan. Unsa may gusto nimo, magsigig saway, magsigig libak, magsigig daot? Mao nay atong gusto, aning kinabuhia, aning atong nasod. Oh, masuko naman noog na ay mudahig. Kamo, di mo masuko sa inyong bana kung mudahig sa inyong silingan. Kamo mga asawa, di mo masuko. Ang buangon mo. Kamao gani nang mudahig, unya imo na nung kasukan. Unsa may gusto nimo, magsigsaway anang silingan? Ganahan ka maminaw anang toxic ayo nga mga pulong animal silingan na hiwi lang naong ay. At mo nay gusto nimo sayo pas buntag kanindot ana maingon, dai indot tag legs anang silingan ato. Iyon sa kanani ano, hamis man kayo ang imo lagi daghang barikos iya kadang hamis lagi nang iya. Paparihar mamug edad ana niya. Ana ba? Nya masuko day ka na. Asawa. Kamusang mga bana, masuko day mo wang ang inyong asawa magsighisgot ni pare. Sila lagi pare lagi dong no, ana labing kay istanan. May kay mudag kanang ko ano, agbay-agbay si pare. Ingon sa bana, kasuhay day kang agbayan ka. Usahay dili pare gyud no. Si father ba caring kaayo dong. Nya ikaw ba na masuko day ka ug ang imong asawa magsighisgot pare? Oh, tubag. Ayaw oy. Naunsa? Suportahi. Ya, nindot sa kada may kay kang mukuan ba kanang mo daig sa mga tao. Nindot sa dinas father di ay kay mo care gid kayo nimo. Keep it up.
Giyon sa man kapag care ni father. Sa ato ko pakanon usahay sa ilang kusina, nga usahay dadon ko niya sa kwarto kay paipon ko niya sa kwarta. Sa mga pila sad ka minutos, sa mga 3 hours ihap sa kwarta. Daghan man ko kayong sinsiyo good, dugay kayo mabalanse. Ana good. Ato gyud sa kwarto sa pero ayar man sa kong biyaan dito, ana wala ka ora ba siya. Ana good. Ay ibugin ang butangan og daotan nga una-una. Tingali og mo care kami nga ay lang kay permihan ato siyang kwarto dai kay basig makatog sa father niya damanon ba. Ana, peligro kay tanan niya ikaw magpadaman-daman sa kani. Kuya og kayo. Pero dili ka magbutang og kanang daotan, warning lang. Ana panagana, dili kasuko. Ana warning ba? Para lang paghatag og other angle of perspective. Di ba? Dili kay saway, dili kay kasuko, nya judgment dayon. Ikaw ha, kung ana di mo father, kamo na ding father. Ayaw. Kamu na ding pare, sige, dito na lang kang buanga kang, awa na, mabungkag na mo ana. So, gugma yun, gugma. Ikaduha nga, panaghiusa, mao ang pagpuyo diha sa Ginoo. Unsaon man nato pagpuyo diha sa Ginoo, sige gini na kog balik-balik, ang iyang mga pulong kung atong sundon, magpuyo kita diha sa Ginoo. Muratag sanga nga nagpabilin sa punuan. Kay kung ang atong buhaton naa gani pulong sa Ginoo nga atong supakon, mura sa tagsanga nga nabali og nasiparit sa punuan, malaya gid ta. Ano na atong bantayan. Karon nisimba ta dinhi. Ako sige kog misa. Timaan ba ni nga nagpuyo na ta diha sa Ginoo? Bisan pag maupos ng imong sinilas og sigig or sandal og sigig anhi sa simbahan, mubaga nagmay imong kubal sa tuhod og siging luhod dinhi, pero nagsigi kag supak bisag usa lang ka pulong sa Ginoo, wa ka magpuyo diha sa Ginoo. Mao nay problema nato kasagaran nga niya sa simbahan. Masawayan lang in taon ta sa mga taong wa moanhig simbahan. Nga naman, kay dili makita ang presensya sa Ginoo dinhi nato. Apil na sad ko ana. Labaw na mo, di ba? Labaw na ning niya sa kong kilid. Ani? Kitang tanan. Di ni mo ilagon sa ranggo sa simbahan. Santo Papa ba, obispo ba, pare or deacon or kinaubsan. Wa. Basta dili kita mutuman bisag usa lang ka pulong sa Ginoo, patay kita ana. Wa na gid tay gitawag og presensya sa Ginoo og mahimo natang hulga sa tinuod nga kaluwasan. Una, pasalamat ta sa ato mga kaigsuonan nga nagpakabuang sa paghigugma. Salamat kayo, no? Mga models ni sila. Nga giunsa nila pagpadayag, nagpakabuang silag palit og slat nato. Mura silag nangabuang. Ako sad mura sa kong nabuang siging palit og slat. Kada semana di jud ko musugot nga di ko kapalit og slat. Labing minus 5 ka slots gina akong paliton, labing minus. Kay tungod lagi nabuang na sa kong palit og slot, kamuray magpakabuang. Oy, nagtuo mo sige kog papabaligyan ning slot unya wa ko mo palit. Usa sa kus mga kusog ang mo palit oy. Muna gahapon nakahalin na sa taog 109 ka slots. Pakpak, salamat kaayo. Niabot ng atong total halin nga 6,090 ka slots. Di ba? Nindot, salamat. Paspasan lang ni natong palit. Basta nindot talaga. Nabitang ighuman kog misa nya naadayoy mo pa picture. Ganahan kay ko ana. Nga naman. Ang sunod ng pangutana, asa man mi palit slot pader. So kanya kong naong kada kidlap slot, kada kidlap slot. May na lang na. Di ba? Bahala nagsakit na kay ngawi sige ngisi. Sige ana, kani total slot bitaw ni.
para sa kaayuhan sa simbahan. Anong malipay man ko ana? Kay gihigugman ako ang simbahan. Usahay magutman gid digit kakaon dayon kay daghan man kay magsigig pa picture igo magmisa, mapulaan na lang gutong muhatag og kaning mo cater og paniodto panihapon kay pamahaw ba ka kay dugay magay kumahuman og siging picture. Sige lang, okay ra na. Basta na slot. Di sa na may akong nauna, di na lang hinoon mo magpa-picture. Ang ako, kanindot nga nakita ninyo, nga usa ko sa mga instrumento sa Ginoo, aron pagpakita nga ninyo, nga naa siya, nagpuyo siya. Kay uban sa akong mga kahuyangan, uban sa akong mga kakulangan, naamang gyud ang akong consistent nga paningkamot sa pagpuyo diha sa Ginoo, sa pagtuman sa iyang mga pulong, the best that I could. Apil na sa akong mga kahuyangan, pero ningkamot si kong puyo anang pulong sa Ginoo. Muna, kung ato nang buhaton, mga buang kita higugma sa atong isig katao. Di kita mga buang sa pagsigig pangaway, nga mura na tag mga buang way tagdanay. Mas maay pa nang magsigil lang ta. Kanang buang, duha man guna ka klase iyang batasan. Ang buang usahay magsigil na siya katawa, bisag wa niya mailhi iyang katawan. Di ba? Bisag wa siya kaila ba? Mukatawa na siya. Nasa usahay nga bisan pagkaila niya, iyang hapakon. Duha na ka klase ang iyang batasan. Asa man mo mupili atong buang nga magsigig katawa sa tanang tao o magsigig kasuko sa tanang tao? Nga kana, manindog na ta mga buang. Mga igsoon, ato karong ipalanog ang atong mga pangamuyo ngadto sa Dios uban sa naghingapin nga gugma, moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa mga magtotoo nga nagkugi pagwali alang sa kahiusahan sa simbahan, nga makalahutay sila sa mga pagsulay ug pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga ang gugma ni Kristo magdasig sa ilang pagpangalagad aron dili madani sa mga kalibutanong mga butang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagantos sa mga nagkalain-laing balatian, nga makabaton sila og paglaom taliwala sa ilang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanatong tanan nga aniya karon dinhi, nga molahutay unta kita sa pag-unong sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagkahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong June 22 to 26, 2022, nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuhuon nga mitaliwan na, nga maangkon na nila ang hingpit nga kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Langit nung Amahan, himua kaming matinud-anon sa among paghigugma kanimo ug sa among isig katao. Busa dawata ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.